kay mas dako na di ko mo punit diha kay murag buto inig punit. Ija lagi darah pa rin. Dah. Uy, hala lami nagpunit. Ma. Daw. Iyo. Namuha si Ija. Ora dai. Ilang. Mura magtubo. Namigbat, isang kaban silik yan. Dagat naman eh. Tuloy ko kasama kong bat eh. Uy, dia. Kita ko. Dia. Paras mga angkan ba? Pagatas. Namasin. Na. Magkawan ini. Uy, nalagi sud, buhi. Ah. Di sa manong hagbahot dapat be. Ali day. Parang kalainan na ah. Lainan. Nasaan na be? Wow, ang sana. Hilama ko na be. Hima. Kasa ko nagkuhit be. Ngara sa day. Ay, dia. Lainon. Lainan. Sasa ka na. Kasi kanina. Sasa. Atok hilam. Lain na po ni. Lain na po ning nilalang. Ano man na? Ato nakahilam ha? Hala. Ano man na? Ani mo na. Hani mo na. Ikaw tanahag na. Uy. Hala. Nawa po. Dapat ng tiglong. Nawa. Hala. Nawa. Ako kaya starfish. Isa man mo ko ah. Si mama maganda. Ato naman na. Patja. Hindi man na magduway. Ulo lang sa dagat kay Luoy. Katabantas ko an. Butan ako na si Lolo Pablo. Tanaw si? Lolo Pablo. Di ba kita na ina? Ina la. Shout out. Di ba kita lolo? Aus. Tiya kakuha na siya sa kuha ni. Pinasang. Ang sa may timelang may kinasanday. Mukuan. Buwa bitaw. Ang sa mo na na. Ang sa ugbat. Kaya kag bat. Asa mo na dapit? Totoo. Nangita mo. Karing may buko nga ni. Ya. Di arabat. Nah. Mo lagi panguhang ay isa. Kuan man ni, kagisan man ni. Dalapuan. Ndakan una. Nalingin naman si Za. Kay buhi pa man. Buwa na nis dagat mo taas na ni si Za. Batang kuha. Kuha na bigbat. Ato ko salam lang. Ulit na nina. Ay, nagad na natasla. Hala na mga zombie. Allah. O ka na. Uy. Diha pa sa mani. Kuha siguro ni humo ko gisa. Ba't isot siguro ni. Manos ko ana mo pusisit na. Uy! Pusisit mo gud na. Na may puti. Muduga eh. Ngihi man. Dalawa. Ngihi man eh. Dalawa. Batasan yung bata. Ano ta? Pusisit mo gud na. Tatawa ra ko dali. Ano? Dali ko masama ko. Saan ka sa? Sabi ba ala? Kaya nagitulor. Duwaan. Duwaan di. Ngita. Ha? Kuya mo naging starfish. Duwaan mo gud ni. Starfish. Duwaan. Hello, kuya mo. Uy nga na. Yan na. Halin, hala dahan mga tuzum. Ato ba na pananob? Ginoo ko. Sa mga tail. Ato na nakadto na be. Kala nga ako na dagat dahil suru-suruy. Hindi ko kayo makita mga lainon. Kare ko mo be? Uy, laki ba ni? Uy, di man. Bat. Dapat bat, bebe manghihi ba? Kasi pag manghihi ba? Di para ihi. Mahal din yung bata kaya di para ihi. Asa ba
ng buhat eh. Ha? Halatin. Ilagay mo sa kuwan ha, tubig ha. Tatong ilap. Bata, oh, bata! Dali mga bata. Dali. Nagkalimulos na. Paki mong bata, yor! Ba't mani ay? Ano ba? Bata na ba? Uy, adyo kami kambiha! Has na. Bata! Has na. Wala ang kami. Dako ba eh? Napay, mas dako na ni. Di ka mo punit diha kay, murag buto inagpunit. Ija lang ginara pa niya. Da. Uy, hala namin nagpulit. Ilamay mong bukla. Pahami na ka, tay. Ilamay mong bukla. Ilamay. Dawa. Iyo. Namuha mo. Ano day? Mura magtubo. Mura mag... Lalim ka na nga. Halaan. Sa patas dagat. Buhang mo. Uy! Dalibi! Ay! Osa! Namay dada. Hala, matagal kang gado kayo. Tagot ni Ikot eh. Huwag matagal ka namatay. Manggol. Hoy! Ako na eh! Huwag. Mga tawanan! Hoy! Tagal ka, Adjo! sa fish. Sa fish na. Maku! Ang ku agad! Napay mako diha. Hala! Hala yan. Sige, magpanganak! Ako Uli na dugat. Hala, nangiti na. Ang tagot-tagot mangyapon na dang. Mawara ng hinluan dang. Oh, sud! Hoy! Dali! Ba! Tawa ka rin! Lamay-lama. Ang parang wala tigilam! Uy, humukira ka na! Uy, nanggila! Ala! Tambok! Wak maguli ka din sa tagokon! Lagi ko! Lagi! Eh! Oh, tawsa! Ako tigpuan, kaya di mo kumakadak mo puno. Sagan sana. Uy! Hala! Ang kataas lagi ay! Uy, wala na bato! Pasun! Jaras ka. Ila, mayor! Hala, gahi-gahi! Jarar mo ka. Asa ka, Adjo, ay! Tama ba? Hilam dam. Hadlok lagi ni. Hilam lagi. Ah! Ano puti? Daday! Ara magkaambat! Di ka mahilang na ay! Hilang mo yun! Taga! Iya. Ano to mutag? Mana kay kamutan, mampun. Adas puti. Mo ni di? Wala! Ano kasi ako yung ano yung gos puti? Ako yung punit. Katang tuhod doy, dugo. Wala lagi, mo lagi ni kadanghag. Dugo jud. Kay mura magnogbat. Dara mo kailangan na, mga bata. Hapdil sa katong tuhod doy. Nabanggod sa bato. Daot na ni. Ang tungsis ni Tura. Di na maklaro ay. Kaya makoy lapag. Hala, taas man! Uy! Ang katambok! Ang katambok! Hala! Ay! Ay! Sabi mo guwas din yung kuwan, puti. Hagi mati? Hari. Bakit ajo? Tambok. Patay. Haraman. Ha? Haraman. Bebe, kasang halaman. Sa, kita bara. Ay! Hoy! Nakaiti naman. Day! Hala, natagog ka na gang kamot. Sa. Tara. Hala. Hala. Nang... Ang sirak ko ano eh. Tawid mo kaya, be. Tagog. Hala! Diyan mo lang yan! Puti. Ijara na Tama ka na eh! Jaraga puti-puti. Namay ning lampi. Jaras ate. Wala na di. Pwede ba na? Oh, so, lamin ang bata dahil.
Kaya kuha na, di na siya mag puti-puti. Kamu ito, Hamida. Uy, mga bata na. Ah. Hoy! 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 Ano ba yung mga wiranga? Dali, ako magpuplit! Di sila mga agbat dari. Terus alis siya, panganon. Maglagot na magbaba. Alam dyan na magtulin. Dato na magikan gani ha. Hinabot na gusto mo eh. Sipong itagbat. Bat laog. Habang pang. Hala, pang lazod. Kalingaw bitaw. Wala hinang eh. Ang taas na nagtulin. Maadyo na yung bata kay kuan. Di sa manghihi o puti. Pero ko alaman, bagaun. Kiskisan naman na inikilaw. Kilaw mo ko na ni, lami man ni. O, kilaw ko na day, day. Lami mo ko na day? Gahi. Day, mga vlogger na. Lima ka pook. Mga vlogger saga. Sa, sit down. Ang taas ah. Awa na sana kuha. Taga-asa na mo doy. Taga? Tagayan. Sadya kayong dagat dire ba? Ay, Joel. Si Joel. O si? Lucas. Welcome to my life. Uy. Dahil na pagkulot. Welcome to my job. Dagat dire ba? Go, balik sa ko sinina, go, bigaw. Kuwapo dito. Isi manggot. Berapa? Para makuar luuk. Para makuar luuk sa sagbot. Bantay na din. Para gado makuha. Natambok mangi. Ay! Dala mangihi. Taguk. Kuyawon. Ha? Kaba mo nga ni. Sige be. Ha? Ew. Na. Ilig. Naparakan. Baby, katukod na ko. Dahil punito na, bugata nagbibata. Mga ko na pinahawid, kaya iluwi po. Mabot mo katanis dagat sa Garcia. Payor! Kariyo kay taas yun! Taas ka yun! Yung mga taas. Taas ni Wang bitaw. Ano ba yung hana? Uy, yung Ay, tambok. tambok. Ning tambok man. Ina may puwan ng gawas. Lambi magpuwat eh. Dugo siguro. Una. Dahil, ala! Mangitiran eh. Nalagyan ng Jord ah! Kaning isang murag na orange mo ni makaon eh no? Bisa gua na ni kuan, panakot. Namik nun. Uy, kari kay maku. Haray. Pagba ni Bray. Halo. Makaon na repod. Shout out na mo. Ay, sana. Uy, mga gwapa mo dahil. Dahil mga gwapa o gwapos hagna. Dapi ara ka mamord. Sala. Lamay ka kakatong beauty. Day. Kari ka hamis lagi. Ara ka hamis lagi ka. Di ka pa sa sabon. Manay. Porcelana. Shout out sa happy birthday ni Charlie. On. Oy! Dari nag-birthday, dari lang barkada dia. Happy birthday, Charlie! Ay, sa, tagay cake
ba mga bata? Yes, amang ko! Balak inasaghay! Ako sabi, hi, happy birthday to me! Kasi masabi pa, ako na lang! Mama, uy! Ikaw pa nung! Dahil sa YouTube! Aman! Okay. Sudah siap! Hi kono sa mga idolan pamilya ni Sagna. Tanawa na ang papa. Amis TV. Ano kaya ikuha na sa TV? Dali aje. Watay sa Hoy, ito na siya sa ato kalimutan ko tanaw sa YouTube ba si Dorame. Mau lagi. Kain ka sa mo ari. Pero mo ari to sunod. Kaya na mo si Dorame itong kakao. Dili, nagagarsiya to. Haraman to anak. Ano mo kuha na ko? Ano ko ano ka na ko? Tara. Dapat tapos dari na. Nakapanukos na. Pagay na ang good. Grabe. Dapat do. Mga bajigan na mga gwapa mo tanaw no. Sama tang birthday kay gwapa. Mga gwapa na. Ang birthday, gwapa kaso. Mga gwapa tagahag na oy. Oh, pala mi akay birthday balas. Oy na naman sa vlog. Ganahan ko minubiro ba gitu. Any birthday na kontak ko na si Lester kay sa Isay Vlog sa birthday. Oh, pwede. Kasi mga birthday. Dalajugan pa. Katong ijay. Aw. Tama. Kagaw kay nga ito. Una lang po pamadok ko na yung uban. Sa nga nila. HGB tagwat. HGB. Sa tatay ko na EGBH ko. Hangga. Mami ka bang daga dari Roy? Si Mayor. Kumana nag-birthday ko si Adwan. Hi. Daga ka ba si Charlene? Uy, timan yun sa tanaw na. Charlene! Ang mga batang na inhas, nanukus, ano sa mga naong. Salamat na nag-birthday. Happy birthday. Kang interviewon. Ay, kuan, nakapangatangan mo. Kung may imong buhaton ug kanang may nahigugma sa kabadzi. Aron makaibaw may baog na nahigugma namo. Adi ko na pulira mag. Tigugma ba? Kaya sa nang naiban makaramit na. Kung tanong ka pa pa. Diwadi ka ng gugmang mama. Yang mo liab ko kay. Ni angay magid ko. Sa ang asawa. Tura, dik mag uwan ko dana.